Hello guys, and the vlog stick. What makes you stop to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you sa part of this video guys. Dali ko good niyo sa inyo. Mo ni guys. Ka-drawing me mo niingon si mama mag-drawing ko me. Kunya mo ni nagsuwat mi sa dupangan. Kunya guys. Kanina rong kog usa. Kita kane narong ko og usa guys. So moday ni guys, narong ko og usa. Bahala na marong og usa basta kay nag-eskwela. Ang pag-eskwela guys para tugluan rata. Nunya moday ni among gisuwat karon. Akong basahon guys ha. Panuto kulayan ang larawan ng mga batang tumutulong sa gawaing bahay. Dara ang gawaing bahay. Sumaray ni guys. Kani guys. Kung pila ka kadako imong kuluran, kung pila siya asa siya kutob guys ba. Sumaday ni ingon si ma'am. Daghan kayo mag-eleksyon karon sa diri ni guys. Tanawa sumaday ni guys. Mani guys, among eleksyon kaparihara ni ani guys. Ug kung asa siya kutob kaparihara gyapon ni sila guys. Asa sila kutob. Kung asa sila kutob kaparihara jud ni guys. Unya kani guys star og ikis akong basahon ha kanang kasabot mo. Ang mga pangungusap na padamdam ay nagpapahayag ng matinding emosyon. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. Darang padamdam guys. Baglis ug tuglok. Dara, muning padamdam. Panuto lagyan ng bituin ang patlang kung ang pangungusap ay padamdam. At ikis naman kung hindi. Pwede ni. Mag-ansiran. Star ni siya guys. Munang star guys kay nay padamdam. Kung may pasalaysay ikis. Nawa guys. Number 1 kay star. Kay padamdam. Kita mo anang padamdam guys. Wow! Wow! Nalipay na kuan ka. Wow! Nahindutan ka ba guys ba? Wow! Unya number 2 kay ikis. Kay pasalaysay. Tublok. Kaning ika-3 guys. Ikis sad. Mahal ba ang damit na iyan ikis. So moday ni guys check ko kani guys
ako ning basahon guys, karong kasabot sad mo. Try. Magulang at mga anak, ang magulang ay maaaring maging si nanay o si tatay. Panutulayan ang larawang nagpapakita ng sulo parent family. Kanang imposible atong tudlong guys. Example, mama ug papa ni. Ang papa ni buwag man kay nanay laing pamilya. Unya mama na ug anak munay sulo parent family. Mo day na. So, mo day ni karon guys ang gituglo ni ma'am. Bye-bye! Thank you for watching. Daghang salamat sa mga nagtanaw. Salamat sa mga subscribe. Bye-bye! Thank you for watching.